Ja. Als 21 Dodgy. Sama the OG. Isa ni ba kataya van my man. Was we lagi beat man. Fana siya ko beat man. Ega sa itap krugas. Ayan na yung Nagasan ay tapugas sa kapipitaw. Itaki o pa nagmagagihitaw. Sa ibitan na ba't mag-ekanaw. Eka sa baras na kasi kapipitaw. Itaki o pa nagmagagahitnaw. As eka naglag kapipitnaw. Fan sa ibitan na siya kapihitnaw. As eka naglag kasi eka kapipitnaw. Itaki o pa nagmagagihitnaw. Kaya man sa ibitan na ba't nagagahitnaw. As 21 dots sa kanhinaw. Ay asok sa master Audi. Fan sa ibitan na ba't mag-ekanaw. Eka naglag sa ibitan na siya. Ikaw mo na ulit. Kaya man eka naglaga sa vita na siga. Ikaw mo naglaga ni plaga. Eka take off man na weapon. Sa vita na wat kan eka na mag. Eka pipit. Itake off man nagmapipit. Kaya man sa vita na wat mag eka na hinaw siya ka bibit. Kung magkantara ka ni patang halakyan mi siya ka bibit now. Itake off man nagmapipit now. Please kwataan nindag yan dari pek yan dari kapit sa tamos sa pis eka. Eka sa pipek sa tamos sa Olsige, Olsunda, Olkadans, Olkapati, Olsige, kasi na puro ka lumaas sa ilaw. Ay! Asya ko pipitnaw, pansay vita nagmagagihitnaw. Pansay vita na siya ka na dinaw. Eka si Dones, eka ni Peka. Nawekiti na orpyak, magagihitnaw. Eka na top, sa vita na vatkan, eka na magno. Eka sa masta, au sa bibitnaw. Itake ofa nagmagagihitnaw. Seka mo seka ka sa itap kurugas. Pansay vita na stiway, piya pipitnaw. Itake ofa na sipitinaw. As dimyang bay sipitiya pipit. Lalay sa pizza. Lalay. Ito na video ko kami. Asya ka pipitnaw, pansay vita nagmagagihitnaw. Pansay vita nagmagagihitnaw. Eka pipitas 21 dots now. Sa vita na siya ka pipitnaw. Pansay vita nagmagagihitnaw. Pansay vita na siya ka na wiyas. Masta ausin nito pipitnaw. Kaya man, as masta ausin sam 21 dots si. Pa! Ega man daw kastak man. Yukop, pasa kay peti man. Saka matsaka ka sa prugas. Ito ang alas mo sa